Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Before anything else, sa di pa kita magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ubos ning atong ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, kung ikaw sa kamagtotoo, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our known sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins and unrighteousness. Human nimo buhanta ka na, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, kung ikaw dili pa usa ka magtutuo, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal sa imong mga sa. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the opportunity today to assemble ourselves together in your name under the Balbido evangelistic ministry. We thank you for the continued freedom that we still enjoy in this country, all through the courtesy of your love, mercy, and grace, which we do not deserve, we don't earn nor work for. We are so grateful to you for the opportunity to study your word, which is a lamp unto our feet and a light to our path, and which is powerful and alive, and has all the answers to every problem in life. We now pray that you enlighten, motivate, and challenge us on the things we're going to take up in this study today. May God the Holy Spirit give us the concentration on your word. We ask all this in Christ's name. Amen. Aniano sab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios tungod lamang kini sa grasya sa Dios. Magapadayon kita sa hisgot bahin sa
atong uluhan, rebound and keep moving, pauntol balik sa sud, sa gahom sa Dios o pagsigis pagsibog sa unahan. Okay, naghisgot pamantabahin kang David. Okay, the king of Israel, David. Okay, atong hisgutan karon ang kang David nga pagsugid. Ang pag-antos o pagkalaot ni David nahimong lugos ng maantos nga nagatinguha siya sa paghunong sa iyang pag-antos. Ang Salmo 38:18 nagaingon, gisugid ko ang akong kalapasan ug nahasol ako tungod sa akong mga sala. Now, ang unang katungan ining bersikuloha nga pagsugid, nagahulagway kini kung unsaon sa pagpahiuli sa pakikambitay sa Dios. So, maingon din gisugid ko ang akong kalapasan. Kining pagkasultiha, gisugid ko ang akong kalapasan, mao'y pag-ampo ni David bahin sa pagsugid sa sala. Ang paghingalan sa mga sala ngadto sa Dios nga Amahan, maoray gikinahanglan. Ang ikaduhang katunga sa maong bersikulo nagapadayag sa mga pagbati ni David nga nang higayuna. Mahimong anaay mga pagbati og normal kini pagayo. This is normal. Apan dili kana sila mao'y basihanan sa kapasayloan sa Dios. Ang pagbasol sa iyang mga sala usa ka makatarunganon nga pagsumbalik o reaksyon. Apan kini nagaanggan ra sa pagsangkap sa Dios ug dili sa tawhanong pagbati nga mao'y makapahiuli sa magtotoo ngadtos pagkikambitay. Unsa kadakong bili ang pagabayaran? Mao ni pangutana. While sa katapusan, unsa mangyoy nakapahibalik ni David sa iyang hustong pagpanabot. Gimanduan sa Dios si Nathan nga propeta sa pakiatubang sa hari. Usa ka makahadlok ang talan-awon sanglit ang hari nga may pagka maluyahon mauman ang kinatumyang awtoridad sa kayutaan. Hinoon si Nathan, ingon nga propeta, may katungdanan sa pagsaway sa kapangakuhang politikanhon sa Israel. Sa iyang pagpakigharong kang David, si Nathan mipili sa paggamit og usa ka sambingay. Sa maong sugilanon, ang mga panghitabo nagapakita sa kang David ng mga sala. Apan si David, labihan sa iyang pangatarungan bahin siyang mga sala nga daw buta siya sa paggamit sa maong sambingay. Dili na kadto siya mga tarungan o sumbalik uban sa iyang kasilag kung nasabtan pa unta niya ang tinuod nga kahulugan niini. Diha sa 2 Samuel 12:1-4 nagasulti kini. Unya gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kang David. Miadto siya kaniya ug giingnan niya si David. May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad, dato ang usa ug ang usa kabos. Daghan kaayo mga hayupan ang dato, apan ang kabos wa gayoy lain gawas sa usa ka baying karniro nga iyang napalit. O giamuman niya kini. Mitubo kini uban kaniya ug sa iyang anak ug nagkaon kini sa iyang pagkaon ug nag-inom sa iyang imnanan. Iya kining kugos-kugoson sama sa iyang anak. Usa ka adlaw niya na may bisita nga miabot sa balay sa dato ug wala siya gusto nga mukuha gikan sa iyang kahayupan aron iyang ihawon alang sa bisita.
mao iyang giihaw ang baying karniro sa kabos aron ikadalit niya sa iyang bisita. Kunwa pa kadto si David mo unlod og labihan sa pagka laom sa iyang pagkaunudnon karnal, iya untang masabtan ang kahulugan sa maong sambingay. Siya mao ang dato. Ang kabos mao si Urias nga hitihanon nga karon patay na. Ang iyang bugtong gipanag-iya maora ang baying karniro nga si Batsiba. Yan tong karaan nga panahon didto sa Israel, ilang batasan ang pag-ihaw og usa ka tambok nga nating baka o kaha usa ka karniro aron mo'y ilang idalit sa ilang bisita. Inay mukuha sa iyang kaugalingong panon sa mga kahayupan. Ang dato mikawat hinuon og usa ka karniro sa kabos. Aging paggamit sa maong sambingay, si David na nag-iyag kapid-an kamatahom nga mga asawa, apan gikawat pagyud niya si Batsiba gikan ni Urias. Segundo Samuel 12:5-6, unya nasuko pag-ayo si David ug giingnan niya si Nathan, ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo ngang tawo nga nagbuhat niini ang ngaing patyon, kinahanglan ulian niya ang tag-iya og 4 ka buok karniro kay wa siya'y kaluoy. Anong labihan mang pagkalagot ni David? Ang iyang katarungan nahimangod. Hinuon napakya sa paghimog usa ka personal nga pag-aplikar. Wa tuyua, iyang gimantala ang iyang kaugalingong hukom. Ang grasya sa Dios ra ang mipagaan sa silot nga kamatayon. Exodo 21:14 ug Levitico 20:10. Inay ipahamtang ang silot nga kamatayon, ang Ginoo migamit og 4 ka pilo nga kapangulian isip basehanan sa disiplina alang kang David. Ang Dios mipanto ni David labaw pa sa unsa may nahitala diha sa Salmo 38. Unsa kadugaya ang imong pagpabilin sa pagkagawa sa pagkambitay, ingon usab kataas sa bili nga imong pagabayran. Segundo Samuel 12:7a, giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tawo. Ang kamatuoran mihapak ni David sama sa usa ka liti. Apan una pa siya musinta, mipadayon si Nathan sa pag-ingon diya sa Segundo Samuel 12:7b ngadto sa 8. Ug aniya ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel ug giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalon ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel ug ang sa Huda. Kun jutay pa kini alang kanimo, dugangan ko pa kini. Ano gisulti ni ni Nathan. Okay, gitudlo nga hari si David sa Israel tungod sa grasya sa Dios ug dili tungod sa iyang halangdong mga kaarangan. Ang Dios mao'y nagapatuman nini ug dili si David. Ang tanan nga panag-iyahan ni David gumikan sa pagkamatalamdon sa grasya sa Dios. Ingon usab ka tinuod kana alang sa tanan kanato. Ang tanan nga atong gipanag-iyahan, bisag unsa mang panalangin sa kinabuhi, gumikan lamang kana sa pagkamatalamdon sa grasya sa Dios. Diha sa Segundo Samuel 12:9 ngadto sa 10.
nganong wala mo mantagda ang akong pulong ug mao may imong gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Gipapatay mo si Urias didto sa gubat ug giilog mo ang iyang asawa. Busa dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gisalikway ug giilog mo ang asawa ni Urias. Now, gumikan sa mga dautan niyang gibuhat. Si David, wala mo tagad sa kabubuton sa Dios. Ang Dios mimantala sa disiplina alang ni David. Ang kabangis mo hampak sa iyang panimalay sud sa umaabot nga mga katuigan. Segundo Samuel 12:11 ngadto sa 12. Miingon pa ang Ginoo, patunghaon ko batok kanimo ang dautan gikan sa imong banay. Ug sa imong atubangan kuhaon ko ang imong mga asawa ug ihatag ko sila sa imong silingan ug siya mudog sa imong mga asawa bisag adlawng dako. Imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel ug sa adlawng dako. Now, ang mga sala ni David, iyang gibuhat sa tago. Apan ang iyang disiplina, ipahamtang nga dayag, open. Ang tibuok Israel mooy saksi, witness. Si David mismo ang mipahibalo bahin sa iyang disiplina nga mabasa diha sa bersikulo 6. Ang Dios mo disiplina kaniya sa makaupat kapilo gikan sa iyang kaugalingong banay. Ang ikaduhang Samuel 12:13 misugod kiddiin mibiya si David diha sa Salmo 38:18. Mingon ba si David og gikasubo ko ang akong gibuhat ug nagbasol sa matag sala nga nabuhat pasaylua ako? Wa ra ba gyud? Himatik di unsa katino sa pagsugid ni David. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. Ug giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili kaniya patyon. Matud pagkanas Segundo Samuel 12:13. Gipasaylo diha si David sa Dios ug gikalimtan ang iyang mga sala. Kadtong milabay ng mga sala, wa na makapahimulag ni David sa pagpakigambitay sa Dios. Dili na angay bation pa ni David kadtong mapiiton nga pagbatig sad-an o malukupon nga kahigwaos nga iyang gipadayag diha sa Salmo 38. Suma sa awtoridad sa pulong sa Dios, kadtong mao nga mga sala, napapas na. Ang pag-usab sa pagbati nga sad-an tungod sa maong sala, mahimo ka ng lain o usab nga sala. Sanglit, samara ka na nga gisalikway ang manindot nga grasyang pagsangkap sa Dios nga pagsugid o rebound sa English. Ang Dios nung pasaylo, wa gyud mag-aagad sa atong mga pagbati. Wa mag-agad sa atong grados pagkasad-an o bisan gani sa atong pagtuo. Ang kapasayloan nagaagad sa saad sa Dios nga iyang papaso ng mga sala kung ato silang hinganlan ngadto kaniya. Aron masinati ang panalangin sa ginabag-ong pakigambitay ug sa paglikay sa litag sa pagkasad-an. Gikinahanglan nga naa kitay pagtuo nga gabisaylo o gikalimtan ng atong mga sala o nga gihinluan kita sa tanantang mga sala. Nan, kita usab makaambit sa pagdaig ni David ngadto sa Dios. Salmo 32:1 ngadto sa 2. Bulahan ang tao kansang sala gipasaylo
ug kansang kalapasan wala na isipa. Bulahan ang tao nga wala ilhang sad-an sa Ginoo ug dili limbungan. Ang mga sala ni David hingpit gayod nga gipasaylo, completely forgiven. Ang salin sa disiplina ni David gitiwas pinaagi ngadto sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Gibayran ni David sa makaupat kapilo ang iyang mga kasalanan. Uno, ang anak nga natawo gumikan sa pagpanapaw, segundo Samuel 12:14-15. Ikaduha, si Amnon, anak ni David, milogos sa anak ni David nga babae, si Tamar. Segundo Samuel 13:1-14. Ikatulo, gipatay ni Absalom si Amnon agig panimalos kang Tamar. Segundo Samuel 13:22-29. O ang ikaupat, si Absalom, ang anak nga gigugma ni David sa tanan, nangulo sa usa ka nasudnong pag-alsa batok sa iyang amahan. Segundo Samuel 15:18. Now, ang iyang disiplina sa kaulahian gitiwas diha sa segundo Samuel 18:33 sa dihang nabalitaan ni David ang pagkamatay ni Absalom. Segundo Samuel 18:33b, ug sa iyang paghilak, mingon siya, "O Absalom, anak ko, Absalom, anak ko, maayo pa unta nga ako'y namatay. O Absalom, anak ko, anak ko." Sa dihang nabalitaan ni David ang pagkamatay ni Absalom, nalusno siya gumikan sa kasakit sa pagkawala sa iyang anak. Midangat ang pagkahuman sa disiplina sa iyang mga sala. Ang upat ka tinagidyot kon installments, milugway pa kini gidugayon nga mga napog 5 ka tuig. Nakakat-on siya sa pagsalig sa Dios taliwa sa tumang kalisod nga mga kahimtang. Daghan sa mga pagtulunan nga nakatunan ni David. Natipig diha sa mga salmo nga iyang sinulat atol sa pag-alsa ni Absalom niadtong pagkawagtang sa tanan niyang mga butang ug nahimo siyang usa ka layas. Tungod siyang pakikambitay sa Dios, nakahimo si David sa pagpatulin sa iyang espirituhanong pag-abante, spiritual advance, hinulagway sa prinsipyos pagtunglo nga nabalhin na ngadto sa panalangin. Now karon atong isgutan ang Dios nung tulumanon sa pagbansay. Ang ehemplo niya itong mangilngig nga hitabo ni David ngadto kang Batsiba nagapakita sa samad sa Dios nung disiplina. Ang ikanapulog duha nga kapitulo sa mga Hebrehanon nagapahimangno kanato sa dili paghikalimot sa katinuuran ug sa mga sangputanan sa disiplina sa Dios. Ug inyong nalimtan ang pasidaan nga gitumong nganha kaninyo isip mga anak. Diya sa mga Hebrehanon 12:5-6. Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo. Ambot pasabot pagpanton kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Pahimangno nga disiplina. Ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Bugat nga matang sa disiplina. Aron mamahimong mananaog, ang magdudula nga basketbolista, gikinahanglan niya ang pagsunod sa lagda nga gilatid. Sama pananglit, sa higayon nga ang referee mupito tungod kay nakalapas ang usa ka magdudua,
Ang Dios usab mupito pinaagi sa pagpahamtang og disiplina sa higayon nga mahigawas ang magtutuo tungod sa iyang pagpakasala. Musugod ang Dios pinaagi pasidaan nga matang sa disiplina aron sa pagbahad sa magtutuo bahin sa iyang pagkaunod-non ug sa pagdasig kaniya sa pagsugid sa iyang sala. Kung mopadayon ang magtutuo sa pagkaunod-non, nagaisip lang nga dili kayo mahinungdanon ang disiplina sa Ginoo, mupasamot ang Dios sa maong pagpanton. Gawas kung musugid ang magtutuo. Kining nasoing pagpanton, mamahimo ng usa ka disiplina nga musangpot sa kamatayon ang sala nga ikamatay. Sin unto death. 1 Juan 5:16. Ang lihok sa Dios sa pagdisiplina dili gayud madaog-daogon o madagmalon, dili. Ang Dios kanunay gayong makiangayon o makatarunganon. Ang Dios nung pagpanton kabahin kini sa Dios nung tulumanon sa pagbansay sa magtutuo sud sa harianong panimalay. Ang disiplina sa Dios ilahanan kini sa atong pagkaanak, Juan 1:12, ug usa kini ka pagpakita sa gugma sa Dios ngari kanato bisan pag maunodnon kita, makarnal kita. Musa aniya ang pahimangno ayaw pakyasa ang grasya sa Dios. Mga Hebrehanon 12:7 ngadto sa 10 nagaingon, lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak magod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kun dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan, nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Di ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitang kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sud sa mubong panahon lamang suma sa ilang gihuna-huna nga ang buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan, meaning pagkamasaligan. Ang mga maalam ug mahigugmaong ginikanan nagadisiplina sa ilang mga anak sa tuyo sa pagbansay kanila alang sa angayng pagpahiluna kanila sa kinabuhi ingon nga mga hamtong na. Pinaagi sa pagdisiplina, makakat-on ang mga anak sa pagkamapahiubsanon, pagtahod sa autoridad, pagkamatudluan, o sa pagtagad sa unsay tukma o mabungahon, mga hiyas nga labing kinahanglanon alang sa pagkahamtong. Ingon nga nagaandam sa mga anak ang pagpanton nga gihimos mga ginikanan alang sa tawhanong pagkahamtong. Ang pagpanton sa Dios nagaandam sa mga magtutuo alang sa ilang espirituhanong pagkahamtong. Sa iyang espirituhanong pagkahamtong, ang magtutuo makaasdang sa mga kalain-laing kasinatian sa kinabuhi. Ang giingog aron makabaton kita kinabuhi, kini nakahulugan nga kung musugid kita sa atong mga sala, mahimo nato ang pagpadayon sa sipog nga tusunan, pag-abante sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kung mas daghan tag panahon nga igahin sa pakigambitay, mas daghan usab kitag makatunan o maggamit nga pagtulunan sa pulong sa Dios. Samtang nagatubo kita espiritualmente, mas mudaghan ang atong katakos sa pagkinabuhi ingon man sa panalangin ug madugangan sa pagkabintaha ang atong kinabuhi.
Ang gisulti diha nga aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan, kini nagalukop sa kinatibuk-ang bangaw sa mga bulok sa kalambuan ngadto sa espirituhanong pagkahamtong sa Kristohanong pagkinabuhi. Kastiguhon kita sa Dios aron sa pag-aghat sa atong pagtagad ug sa pagpaamgo kanato sa unsay husto. Sa dihang nakatutok na kita, musugid kita, maulian ug dayon natog sibog ngadto sa unahan. Let's go forward sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Mga Hebrehanon 12:11, walay kastigo nga dili sakit ug dili gayon kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Ang kastigo sakit gyud ug dili kini makalipay. Kinsa mo'y gusto? Ang katuyuan sa disiplina mao ang pagtul-id ug ang pagbansay. Ang bata nga wa tur-ira magatubo kini siyang usa ka masinupakon, busa siya usa ka alaut, usa ka hingkod nga suyupon ra sa iyang kaugalingon nga hiwi nga pagkahimtang sa kinabuhi. Hinuon ang bata nga gimaayo gyud og pagkabansay, makabaton kini siya dagkong mga kahigayunan nga mahimo siyang usa ka malig-on ug mahilunag hustos kinabuhi. Ang mga magtutuo nga motubag sa Dios nung disiplina pinaagig pagsugid sa ilang mga sala, mapun-an sa Espiritu Santo ug makapanag-iyang puruhan nga makatubo silang kinabuhing espirituhanon ug ang dagko panggrasya nga mga panalangin sa espirituhanong kinabuhi. Mga pagkanas Santiago 4:6. Sa laing bahin, dias mga Hebrehanon 12:14. Busa ipataas ang nahuy-huy ninyong mga kamot og liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Ang pasabot pagsugid sa sala. Subayan ninyo ang tul-id nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil kundili mamaayo hinuon. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Ang pagpalig-on sa nahuy-huy nga mga kamot ug naluya nga mga tuhod ug ang pagtul-id sa mga dalan, kini sila mga samang kahulugan o kapulong sa pagsugid sa sala nga musangpot ngadto sa pagpuno sa Espiritu Santo ang tinubdan sa kalig-ong espirituhanon. Ang pagsugid sa sala, rebound, magapausab kanimo gikan sa kaluyahon tungod sa pagkaunod-non, pagkakarnal, ngadto sa kalig-unan sa naulian nga kinabuhi espirituhanon. Ang espirituhanong kinabuhi mamaayo gumikan kay nausab man ang pagtunglo ngadto sa panalangin, from curse to blessing. Ang kaluyahon sa pagkatinunglo ubos sa disiplina mamahimo na kining kalig-on sa alantuson alang sa pagpanalangin. Ani apay panapos nga pahimangno bahin og disiplina nga basa ta diha sa bersikulo 15. Mga Hebrehanon 12:15, pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa grasya sa Dios, ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinagi sa hilo niini. Now, adunay ubang mga tao nga motubag sa disiplina gikan sa Dios nga magbaton og kayugot ug mopadayon sa pagkayugot. Mga himo sila mga tigbabag, mga makaluluoyng mga tao og nangahimong sampong sa ilang kaugalingong
espirituhanong pagtubo ug sa mga kinabuhing espirituhanon sa uban. Dili na gayud kini sila mahiulian ug mahiluna pag-usab sa grasya gawas kon mosabot sila matuod nga katuyuan sa disiplina. Ang Dios nagasangkap sa magtutuo og hingpit na nga kasulbaran sa sala. Sukad niya itong higayon nga kita luwas. From the time we got saved, ang Dios kanunay gayud nga nagatiman kanato diha sa grasya. Iya kitang kastiguhon diha sa grasya. Iya kitang pasayloon diha sa grasya. Nagapanalangin siya kanato diha pod sa grasya. Ang pagsugid sa atong mga sala mo'y kahugpungan sa grasya. Ang pagsugid sa atong mga sala mo'y labing yano, apan labing dili katuo ang konsepto o mitno sa kinabuhing espirituhanon. Ang kasayon sa maong paagi nga diin ato lang hinganlan ang atong mga kasalanan o pasayloon kita sa Dios, kana naga pahandom sa iyang walay tupong nga grasya. Ang pagsugid sa mga sala kon pagpauntol balik sa sud, nagabuntog sa sala ug nagahatag kanatog kahigayunan nga mapahimuslan ta ang gahom sa Dios. Anaara sa tumoy sa atong tudlo ang hiyawi nga mubukas sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. Ang paggunit sa pagsugid sa atong sala mao ang pagbukas sa manindot nga kagawasan nga espirituhanon nga gisangkap sa grasya sa Dios ngadto sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Busa ayaw pakyas ang grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios nung kagayod nga mopakyas kanimo. Pauntol balik sa sud. Rebound. Pauntol balik sa sud sa gahom sa Dios ug sigiha pagsibog ngadto sa unahan. Karon aniya na kita sa panapos nga bahin sa atong pagtuo nini. Atong isgutan ang mga talaan sa mga pulong, glossary. Okay. Sugdan nato kini. Unsay but pasabot sa dapit sa kalig-on? Well, ang dapit sa kiniyang makasasala nga nagapagawa sa tawhanong maayo o mga patayng buhat, tanawa ang tawhanong maayo. Human good kini. Ang dapit sa kaluyahon, unsa man ni? Ang dapit sa kiniyang makasasala kini nga nagatintal sa magtutuo sa pagbuhat og personal nga sala. Mahimo lang usa ka sala ang tentasyon kon musugot ang kaugalingong kaubuton sa pagbuhat sa maong tentasyon. Karon ang pagkaunod nun, carnality. Ang carnality, ang pagkaunod nun, mao ang timos nga kahimtang sa pagkagawas sa pagimbitay sa Dios tungod sa wa isugid nga sala diha sa kinabuhi. Diha sa maong kahimtang pagkaunod nun, ang magtutuo mawad-an sa pagpuno sa Espiritu Santo ug mudumala na sa kinabuhi ang kinaiyang makasasala. Ang tugbang pulong pagka-espirituhanon. Ang opposite ba? Sunod, nagkinadina nga pagpakasala. Kini maong sangputanan sa pagtugot sa daang pagkasilo o sala aron manganak pagdugang mga sala. Sa dihang ang usa o dugang mga sala natukod dito sa milabay nga mga sala, usa ka magunubon nga hitabo ang musunod. Dinhi kita kutob sa atong paghisgot ni ining atong uluhan nga rebound and keep moving. Pagpauntol ngadto sa sulod, balik sa sod sa gahom sa Dios o pagpadayon sa pagsibog sa unahan, advance spiritually. Dinhi kita kutob o karon magampo kita. Atong iduko ang atong mga ulo o atong piyongon ang atong mga mata samtang atong ipahinungod kining closing moments
Ini nga itong Bible study. To those of you who are without Christ, na wala pa'y Kristo, wala'y paglaom, wala pa'y kinabuhing, wala'y katapusan. Kini mao ang higayon. Higayon kini sa imong kinabuhi, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration, higala. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? Unsa man ang Christianity? Well, Christianity is Christ. It is a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mga buhat, ang tanang mga buhat nga imong mabuhat, way labot kini sa relasyon ngadto sa Dios. Ngano? Tungod kay ikaw usa ka magasasala. Because you are not perfect, as God is perfect. Because His perfect righteousness has to reject unrighteousness. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, bisag pila pa imong mabuhat. That's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason. To die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That's God's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Christ. The Lord Jesus Christ took all of your sins upon Himself. And when He did that, iyang gibayran ang silot sa tanan nato mga sala. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Ang buot pasabot sa spiritual death is separation, total separation from God. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampot ha. Nagapasalamat kami kanimo, Amahan, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life, just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.